Kasong kalapasan sa Comelec gun ban pa ang gipasaka batok sa suspect sa Silawan murder kinsa ni angkon nga iyang gipatay ang dalaga. Kinihuman nakuhaan siya og armas ato sa pagkasiko. Ania ang dugang detalye sa report ni Joyce Villaflor. Nadakpan kagahapon sa mga sakop sa Lapu-Lapu City Police Office ang laing suspect sa pagpatay kang Christine Silawan. Nasikop ang maong lalaki sud sa iyang panimalay ug nakuhaan kini usa ka kalibre 45 nga pistola. Gikumpirmar sa direktor sa Police Regional Office sa Central Visayas nga si Police Brigadier General de Bolsinas nga niangkon ng 43 anyos nga lalaki nga aduna siya partisipasyon sa krimen. Gipugngan pa sa kapulisan ang paghatag og dugang impormasyon mahitungod sa maong lalaki, lakip na ang pangalan niini. Sanglit makikalayon pa sila sa National Bureau of Investigation. Sa pakisusi sa kapulisan, nalakip ang maong dinakpan sa watchlist sa Lapu-Lapu City Police Office kinsa nalambigit sa ilegal nga drogas. Gingon na ibog kini ni Christine sa dihang nagkaila-ila sila sa social media. Giangkon sa maong lalaki nga aduna kini plano molarga og Bohol aron motago dihang nilutaw ang iyang pangalan sa Special Investigation Task Group Silawan. Samtang nipadayag si Lapu-Lapu City Mayor Paz Radaza nga andam muhatag ang dakbayan og panginabuhian ngadto sa inahan ni Christine nga si Lourdes. Buot sa mayor nga mahimutang na usab ang inahan sa dalaga nunot sa kasakit nga nahiaguman sa pagkamatay sa anak. Joyce Villaflor, Newsbeats.